barkada, pahinungod sa tanan nga gihimog tambayanan ang eskwelahan. Mga estudyante may tambay nga estudyante, sila ang istambay nga nagsuot uniforme. Sa ilang balay ang batasan dili mapangka, kay kung imong tanawon murag anghel nga way sala. Daghan na karon ug maihap lang sa kamot, mga estudyante nga tinuod na ni kamot. Kusog mo abusar ang kaugmaon di dulaan, miaging panahon igo na lang ginasayangan. Ang atong kaugmaon ay base sa binuhatan, basi pag-abot sa adlaw matulog ka sa pansitan. Maudunay madawdo pag ikaw wala nagtarong, maglanayod og putot sa imuhang kaugmaon. Maunay hinumdumi mintras eskwela patapre, ang atong pagtuon tagaan og bili. Estudyante ka ba o istambay? Hatagan katanan aron ganahan mo eskwela, pero tulunghaan karong balay man sa barkada nagbaraha. Si Dudong humanak inom-inom mo ang bak sa pader kay naa napoy himuon. Si Bata na lang si Ma'am kay katugon paminawon, magyusi sa gawas kay kila ay sa mga lesson. Wala ka ba maglantaw sa imong mapadulngan? Una abot pa ning kamot sa ginikanan, ning kayon og maayo arong ka makahuman. Og ang mga bayro nun ilahang mabayaran karong bag-uha mintras dili ka padaot. Ang imong kinaiya madala pa na sa hilot pagbaton ug kaulo sa imong kaugalingon kay dili pa ulahi batasan imong bag-uhon. Estudyante ka ba o istambay? Estudyante ka ba o istambay? Kaini ana, kaini ana. Estudyante ka ba o istambay? Estudyante ka ba o istambay? Kayang bisyo, wa kaya seryoso, higala ko. Tanong ug kahagwar ang ugma na ay maharbistod ira ang sayop aron dili inog irehes. Sa imong paglakaw diha naaba kay sambutan, dili ka magtinarong naaba kay utlanan. Unta ka kuan og tagad ang ilahang mga tambag, intawon pagtarong ayaw pagsigi og balibad. Ini kaayo ka di ka hulat sa mo abutay, gusto nimo karon dayon mabati ang kahayahay. Para sa imo ang tanan karon sila naghago kay dili nila buot ang ikaw pod magbago ang pag-eskwela. Maoy tulay sa kalampusan ug ang lamas nga pagsulay unta imong giatubang karon ikaw nagbasol. Kay ikaw nagtapon-tapon sa imong pagtuon para kanimo dakong kahasol. Para kini nga kanta sa tanan nga estudyambay, pormang estudyante pero buhat ng istambay. Estudyante